ni take siya og exam. Nahimo siyang scholar. Pero na-scholar siya sa Manila. Ug ang iyang gikuha kay law. Aba mo unsa ni? Kinsa ka ba unsa ni? Lawyer. Ang kurso kay law, kung mo-graduate ka, pwede ka mahimong lawyer or abogado. Bright kay si Juan de la Cruz. Sayang ka bright, napasar niya ang scholarship sa law. Kay balo, lisod kaya ang law. Bright, try mo enroll ani. Di gani ko mo enroll og ingani. Tungod sa kalisodan ni, gamay rag makapasar. So, pag eskwela niya, dayon, sa kadlaw na ibong si Juan de la Cruz, wala na nagpadaog kwarta yung papa para pagkaon. Suningon siya. Nagsalig to si papa nga dako nako. Okay ra, balag din na mo pada sila papa. Okay ra ko. Wa siya kabaw niya yung papa na hugde. Og ni crack ang likod. Di nakabarog yung papa. Dayon, after 1 year na nakabarog yung papa pero di na pwede mo katkat yung papa sa ibabaw. Ewa na siya kusog. So ni Ana din na silingan sa yung papa. Noy, congratulations! Ningon niya yung papa. Oh, nga naman. Graduation ron nilang Juan. Karong April. Ni siya. Uy, maayo. Siya di ka mo adto. So, wa mong kuing na. Bas hindi pa siya appeal sa mo graduate. Basin imo harang anak. Kaya ang anak ato engineer ang gikuha. Kabatch sila sa anak niya. Ningon din ang iyang silingan. Dili. Dungan sila graduate ingon akong anak. Unya mularga mi. Mukuyog ka. Ningon siya wa man koy kwarta. Siya ay kabala ka ako'y bahala. Librihan ka na mo. So, nilarga sila sa kay silag barko. Abot sila nga to. Hintay ang graduation kay April 19, 17 pa lang na sila. Abot sila, nag-practice pa sa graduation. So, abot na sila, kuyog gato ilang silingan. Niya, kay siya taga Bukid man, yan sa nina kay gisi-gisi. Hasta iyang karsonis gisi-gisi. Iyahang sapatos buslot. Diha sa gate gipahunong siya sa guard. Kanang Noy, di ra ba pwede manglimos diri Noy? Kay niuna na magsud yung mga kauban, nabiyaan mo siya. Ningon siya, dili sir, na akong anak diya sir. Na dili nag-eskwela. Ningon ang guard. Di ko mo tuon ni mo Noy. Daghan na kay ingana diri niya musuod niya mga awat ra. Diha lang ka. Sunar siya sa gawas. Iya mga silingan ni suod na. Nidol siya balik sa guard niya nagpakiloy. Kana sir. Kung di man kay ko nimo pasudlon sir pa. Basin pwede akong anak imong i-announce niya pagawsa. So niradyo ang guard. Kanang nay nangita diri ni Juan de la Cruz. Pwede pariyon na si Juan de la Cruz diri sa gate. So nakitaan si Juan de la Cruz. Padong si Juan de la Cruz sa gate, kuyog siya mga classmate. Yan, yo kinsa ngita nimo. Yo yan ka na magita nimo ana yung mga classmate. So ko ba? Pagtanaw niya sa gate. Yang papa hugaw kaya. Yang papa gisi-gisi ang sanina. Yang papa gisi-gisi ang garsones. Nga siya nindot siya forma kaya abogado yang eskwela. Ningon niya mga classmate, nanay mong kuhan? Nanay ngita ni mo? Nanay yung mga classmate, labasin ka ng buang ay, mo na nangita niya. Yan, nasa gito o. Niyana din ang, niyana si Juan de la Cruz. Wala, okay lang na. Ningon din ang papa niya, Juan! Juan! Nilingi si Juan.
Nilakaw si Juan. Ningon niyang classmate, uy, murag gitawag mga itong buang oh. Ningon din ingon si Juan, walay, okay lang to. Nilakaw siya. Paggawa siyang classmate, nibalik siya, gibalik niya yung papa, gingon, ang nangyari mga pa? Nga na, paghindi mo porma, wak ka na uwaw pa, wang giga nag-ilis. Nilakaw ra ka dito, nga na yung porma. Siya, di kuyog ko sa pansilingan. Idakuan na ni mo na ko eh. Siya pa, kung may 100 lakaw nga to ka. Kaon sa nga to lakaw. Nisod si Juan niya, iyang papa, kasabot iyang papa man. Niyan iyang papa. Sige Juan. Nitalikod siya. Paggawas siya mga silingan, ningon, walay ka ni Sud, noy. Ningon siya, hindi man ko ang ngayon, Dre. Dili ko para dire. Siya, dili ka para dire. Ikay nagpadako sa imong anak. Ikay nagpa-eskwela sa imong anak. Nga di ka pwede para dire. Ningan siya, mawawan lang si Juan tungod nako. Ningon siya, ningon ang silingan, dili. Giun sa digang Juan. Ni siya, basta dili ko pwede para dire. Ningon niya silingan, kawagoy batasan na nimong anak. Kuman nga nagsige kag sakap sa lubi para ipadaan niya. Kuman nga naghago ka para niya, ingana na siya. Kay niya sinso na siya. Kay naarangan na siya, di na siya moila ginikanan. Ningon niyang papa, di lang ta dire. Basin sa ilahang bahay, makasuod ko. So gida siyang silingan niya do sa balay. Gipabot sa niyang mahuman ng graduation. Ang graduation April 19, pag April 20 niadto sila sa gawas sa balay. Ni doorbell siya. Niabli ang guard, ningon ang guard. Siya to siya kanang diri nagpuyo si Juan de la Cruz. Ningon ang guard. Walay Juan de la Cruz diri noy. Nya gisiradan siya. Nilakaw yung papa ni tabok sa daan. Pagkataod-taod niabli ang gate. Pag-abli sa gate na inindot niya sa sakyanan ni gawas. Pag nakita niya si Juan de la Cruz na nag-drive, gisinggitan niya, Juan! Juan! Nakakita si Juan niya. Mana ni pakuso padagan si Juan. Pag-abot sa una, nadasmagan ang sakyanan ni Juan. Niligid ang sakyanan. Nidagan niyang papa. Yang giablihan ng pultahan dahang kayong dugo sa uon ni Juan niya, nisinggit siya. Tabang! Tabangi ko ninyo! Na niabot na bilans, nisakay siya padung sa ospital. Ningon ng doktor, wala na ni, di na ni mada. Ningon ng doktor, ikay kuyo ganitay. Siya, sir, naunsa di siya, sir. Si dagan kayong nawa nga dugo. Iyang dugo ra ba kay AB, wala may pundo na karon. Dili na ni siya kabot, gawas ko na yung hatag niyang dugo. Ningon ng iyang papa, ako sir, pareha may dugo na niya. Mamatay ka na kung kuhaan ka na kog dugo. Ningon siya, okay ra dok. Wa naman ko'y ulian. Patay ng kudaan. Luwasan ng bata. Kay dako pa nagkaugmaon. Human sa duha ka adlaw nakamata si Juan. Iyang gitawag ang doktor, ug pasalamat siya. Salamat kay dok, imo kong giluwas. Niyo na doktor dili. Salamatin ang nasa pikas. Kay mo na naghatag og dugo niyo. So iyang gipakli ang kortina niya, nakita niya iyang papa. Ni-smile yung papa. Dayon, nitingog. Patay yung papa.